Hi guys! Mag-ato migbutuan guys kay pagkaugma mag-ato pod mig Siargao. Yes. Kauban ako ang mga Team Sirok, Sara Gaga. Ayan si Ate Soleng, si Ate Maday, si Sara Gaga. Ayan. Ayan si Madam. Ubano po ni Madam sa Siargao. Thank you so much. Yan, daghan kaayo mi, super daghan. Si Ate Love. Ayan, thank you so much. Bye Ate Med, Doms, bye-bye. Bye-bye, kids! Bye-bye, kids! Bye-bye mga beshi. Bakante pa dire? Bakante pa dire? Ala guys, dili ni masigo. Si Maday. Saon na lang ni. Babaghiupak sa likod. Okay na guys. Diami karon guys sa KFC sa SM Ikulan. Manihapon mi una mi mula ho sa Butuan guys. Nadugay mi kay si Madam na pa may order sa Kuan City Hardware maunang nagabinan mi guys. Then pagkahuman na mo ari, mo diretso mi paingon sa Butuan. Mula ho kay mi ugma para Siargao. Ayan guys, manihapon mi karon diri sa KFC. Diya si Ningning guys, siya ang akong partner sa table. A few moments later. Guys, diya nami sa Butuan, diri sa girintahan ni Sir Joel. Maupay ang pag-abot guys. Salamat kay safe na safe ang among biyahe guys. So di anami guys sa among kwarto, charot sa among bag-ong katulgan. Diri mi karon magkatulog. Tapos Ningning, how are you Ningning, Miss Universe? Di anami sa kwarto. Diri mi matug karon guys. Tugsak mi kanang Tug sa aming mga gamay-gamay nga katug kay ugma magsayo na pud mi para Siargao. Ayan. Ayan guys. Sexy na sexy ang aking suot. Oh, naka-short ako guys ha. Charot. Ready na ang outfit guys para bukas sa Siargao. Karon guys, mga unsa daw mi. Tara na kay magkaon na sabta. The next day. Hi guys, good morning. Karon ang among biyahe paingon sa Siargao. So nagready na ang tanan kay para mugi kami sayo guys. Hi guys. Si Kuya Tiboy. Busy pod si Kuya Tiboy. Oh, artista nang gud siya guys. Eto guys. Ayan, kinalkal nila ang mga gamit nila kasi hindi pwede magdala sila ng maleta. Uy, pagkakalan niyo, magtinda tayo ng ukay-ukay doon. Maligo tayo, ha? Ito! Carla. Saan mo, Day? Ito mo kong t-shirt niya, Day. Buyo, lang, boy!
Libog na. Alo yun. Ay, tara, sirpan. Busit ba? Pwede mo mag-isa ka. Pandemi, duwara ka Ay, mo. surang maglibog ko kung sa'yo kung na. Ano magkawata? Hindi rin makalimaor. Ay! Kato na lang isa ka panty ni mo. Ito gisig-gisig gamay. Narao, dagang ko panty ko. Ayaw ko ang buga. Kanina. Oh. Ayan. O, sige na. O, na, sige. Ay, kung ano, gisig mo na. Katong may bangag sa tunga. Huwag kong bangag tunga. Hindi man ko mamantay magabiin. Ay, palma niya kung brad dito niya. Ato ko sa mga pangaparin niya. Magtapat-tapat, bara. Isa lang. Pagpuyo Sige lagi. na ba? Lain na. Uy, sige na ba? Akin nilang obi. Kanila ba? T-shirt. Pagbuong ka ba, please. Na. Uy, ako na ni Ate Maday, di. Ako na po, di. Tarong mo ba? Sa mga ligo na dala pa yung mga basura. Maho na mo. O, mga mahaw na mo eh. Pamahaw na daw. Ate Maday, sige na. Ate Maday, pamahaw na. Kita ka, nagpile pa ko. Ang short, baby. Ako na ni Ti. Gusto mo, maghubo ko? Magsulte. Maghubo na lang ko. Hi mga kamayamiya natics. Ayan, salamat guys. Thank you for subscribing me and view sa aking mga videos with Maya Mia. Ayan guys, lagi ko pong uulit-ulitin na salamat sa inyong lahat na salamat sa pag-subscribe. Ayan, I love you all. Mag-ingani rami, guys. May Mia. Sila pa kami tulog. Kunti lang tulog namin guys. Yes. Natulog tayo kagabi alas 3. Pero okay lang kasi pagdating mo sa Siargao, makawala yung mga stress mo, yung mga alalahin mo sa buhay, na gusto mo lang talaga mag-enjoy doon, at gusto wild and free. Yes, maghanap tayo ng foreigner doon. Charot. Yan guys, so, pamahaw na ta. Kay para mata ni sir. Problema. Tanawa ra yan, nakita ba akong ulo? May sabi. Oh. Ikaw, alam mo ko yung binidyan mo. Ayaw kong tira ka akin. Ako yung binidyan mo. Dahil, bakita na ako na eh. Budget? Budget. Ayan, sige, tirahan nyo ko. Kaya ako yung binidyan. Bakita na ko Mia na ha. Binuang ni Mia. Ito pagbiyahe ninyo? Dili, kagabi eh, nagbinuang. Ay, may binuang good niya. Binuang. Ako. Bisa nagbinuang? Ikaw. Ikaw. Bantay ka ron. Pakita na ako ng video ha. Kami ni Agi kuan. Sumpay manindo ka. Diara guys, humanamig pangaon. So, magready-ready na mi kay Ano, nag-lipstick lagi ko diyan. Larga na ta sa Siargao. Thank you so much guys for watching. Guys, si Ate Inday. Yan. So karon guys, magready na mi kay mularga na mi guys. Thank you so much guys for watching. Abangan na lang ninyo ang aking Siargao time.